The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 7:7-8 says, Ask, and it will be given to you. Seek, and you will find. Knock, and it will be opened to you. For everyone who asks receives, and he who seeks finds, and to him who knocks it will be opened. Colossians 4:2 also says, Continue earnestly in prayer, being vigilant in it with thanksgiving. Romans 12:12, Rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing steadfastly in prayer. 1 Thessalonians 5:16-18, Rejoice always, pray without ceasing, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus for you. 2 Chronicles 7:14, If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and heal their land. Matthew 18:19, Again I say to you that if two of you agree on earth concerning anything that they ask, it will be done for them by my Father in heaven. Psalm 17:1, Hear a just cause, O Lord, attend to my cry. Give ear to my prayer, which is not from deceitful lips. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong susi sa atong kalag. Kung nanaba kita'y mga sala pa diha, kay kini mahimo lamang babag sa atong pagkabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios busa agig sunod sa mando sa pulong sa Dios nga nagaingon diya sa 1 John 1:9, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Kung manimubuhata ka na, andam na usab ikaw, kay ikaw mapuna naman sab sa Espiritu Santo, o ikaw may balik sa imong pakigambitay ngadto sa Dios. So you are ready. But for you unbeliever, the issue you are facing is not confessing or naming your sins. It is faith alone in Christ alone. Ang mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, nagaingon, Tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Wala laing maluluwas, si Ginoong Jesucristo lamang. Diya sa Acts 4:12, nagaingon usab, Neither is there salvation on any other, under heaven given among men, whereby we must be saved. Og diya usab sa Juan 3:3 ug Juan 3:7 nagaingon kini, Gawas ko ng tao magpagkatao pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. John 14:6, si Ginoong Jesucristo nagaingon, I am the way, the truth, and the life.
No one comes to the Father but by me. Busa sa hilo, magandam tas tong kagalingon. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for this opportunity once again of studying your word. Salamat to Diyos kay mo pa kaming pabuhi nining among lawas. We are physically alive, although we are already spiritually alive. At the same time, gumikan sa among pagdawat kang Ginoo nga among manluluwas. Panining kayo na, Diyos, salamat na ginhawa pa kami, imo pa kaming gilugwayan sa among kinabuhi, kiniti mailhan nga ang imong plano nagapadayon pa sa paglihok nga niya kanamo. Pinagi sa imong grasya. Grasya nga nakaabot kami nining dapita karon, kini gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya o imong grasya. Dili kami takos. Salamat o Diyos nining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami karon ug pasabta kami ipatinaw pa ang dugang nimong mga kamatuoran kining tanan na among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo atong mga subscribers. Welcome. Once again, here we are ug aniya pa kita magadupot gyapon sa atong tun-anan nga entitled The Real Keys of Success in Life. Ang matuod nga mga yawi ingnon ta alang sa kalampusan sa kinabuhi. So ikaw nga naitinguha nangandoy nga ikaw magmalampuson sa kinabuhi, mao kini. This is just the right subject nga itong gitun-an, and you just came to the right place. Kung ikaw magtutuo ni Ginoong Hesukristo, be guided niining atong memory aid nga gitawag nato Operation PTA. Nga unsa may but pasabot, Operation PTA nga a believer must be in the right place at the right time with the right attitude. So aniya ka karon in the right place at the right time nga gigahin gyud ni sa Dios alang kanimo o with your right attitude. Tukma o gusto nimong pagtagad ngadto sa pulong sa Dios kay mao man kini atong duputan. Nagtuon tas pulong sa Dios kay agi kining sunod tuman sa mando sa Dios diha sa 2 Pedro 3:18, 2 Peter 3:18. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon ang atong kalag pinagi sa pagtuon, kanang katon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Aron sa ingon yana mapatubo nato ang atong kalag hangtod makabot nato ang common objective, common goal of every believer nga mao ang spiritual maturity nga diin ato nang mahimaya ang Dios. Although ato namang gipatinaw kanimo nga dili kita ang makapa glorify sa Dios kundi ang Dios ra. Only God glorifies God. Apan pinagi sa atong pagsunod, pagtuman sa protocol nga plano sa Dios ug nakabot nato ang atong tumong ng espirituanong pagkahamtong sa atong kalag din. Anha, mahimaya ang Diyos. Kasabot ka? Okay. So, review man lang na paglabas na sa atong panunduman. Kay kining ato laging kanang paagis pagtuon sa pulong sa Diyos, ang method nini mo, ang inculcation, ang pagsilsil sa mga
doktrina sa pulong sa Dios diya sa Biblia. Isilsil yun. Kay di man kini mo ipikto kundi masilsil. Mo ni ang atong paagis pagtuon sa pulong sa Dios. Sinilsila yun. Inculcation. Matud pa sa in English. We have to inculcate o mo bitaw mando magkini sa Dios nga be transformed by the renewing of our mind. You see? Ma-transform na mo sabla magkita sa pinagay sa pagbago sa atong pangunahon by studying God's Word. Okay? Kaya ang pulong sa Dios mao man kini ang huna sa Dios. Mo ikabubuton sa Dios, pahimangno sa Dios, pasidaan sa Dios, plano sa Dios, tuyo sa Dios sa atong kinabuhi. So atong sabton gyud na nga hantod nga it will sink in na yun sa atong inner sanctum of our soul nga mao kini atong gamiton sa atong adlaw-adlawng panginabuhi ingon nga mga anak sa Dios. Kay the Christian way of life is a fabulous life, fantastic life, thrilling, adventurous, unique, sophisticated. All these adjectives nga itong gigamit. Di gyud ni mo kanang hulagway pag yun ang tinuod o matuod nga buti masabot nining Kristohanong pagkinabuhi. Kung buot kang sinati gyud dining maong matang sa kinabuhi, then katuni tuuhi gamita ang bulong sa Dios. Mao kini protocol ni sa Dios paagi nga dili na mosab. It has always been there. God never changes. Apan naibaw siya sa tanan, naibaw siya sa nanghagi, naibaw siya sa karon, naibaw po siya sa ugma. So, maambot. You see? Muna nga, sige tagdupot yun nila itong gihisgutan nga the keys of success in life. So, kung buot ka, kakatuon pagdugang ng mga punto sa doktrina nga imong magamit sa imong kinabuhi, then you came to the right place. Mo nagiingon ako. Okay, wa man puta magpasigarbo nga maurag yun ang paagi. Usa lang kini sa pagsangkap sa Dios kanatong mga magtotoo. Naragod po na nimo. Pahimos ka ba o di? Kaya naman kay kabuton. It's a matter of choice. You see? Panaybaw na ka. If you are positive to the Word of God, sa plano sa Dios, then mo ni makaamgo ka na niini nga naagyoy kalampusan yun niini nga naagyoy byproduct na niya resulta na yun niini. There is always the corresponding consequence. If you're positive, then you will grow, and then you become mature, and then you now have capacity for life. Unsa musamot na nagka-nindot sa imong kinabuhi. Mo na, imo nang masinati ka ng unique, sophisticated, fantastic, fabulous life. Nga, mo na giingon og eusebia, the holiness, iya sa Dios na. Nga iyang giandam gina. Naranan nimo mo kinabuhi ka ba niya na o di? Kaya ang opposite ko niya na, iyahamang Satanas. You see? Ay ba naman tang si Satanas mo nag-unang kaaway sa Dios. Na may away ning gitawag og angelic conflict. Langit nung away kini. Tali sa mga puwersa ni Satanas ug sa puwersa sa Dios. Ug naatas taliwa. Papilion ta. Buot batang magmadinaugon o pildi. It's either or. You see? It's a matter of choice. Apan, tanawa God, God is a gentleman. He respects our volition, our free will. Iya po nang hinatag, ha? Just imagine.
hinatag ang free will sa Dios. Kanatong tagsa-tagsa kanato gihatagan ta niya for us to use either for or against him. For or against sa iyang plano. See? So, nakita ni mo ng mga punto diha. Di kinahanglan gud atong matngunan kada. Kay God means business. He says what He means and He means what He says. He is dead serious to His word. Kita lang murag walang tamag tao wa manumbaling o murag nagpasagad lang ta sa atong kinabuhing tawhanon, kalibutanon nga mao na nga nagkaguliyang nga atong kinabuhi. Wa matay capacity. Sabot ka bang capacity? Katakos. Na nakikatakos pag kinabuhi. Di ba ako kanang hatagan o yano kayong ihemplo? Kaya ang pulong sa Dios, kini ato itunan, mao ni una-una sa Dios, okay? O sa atong pagtuon ni atong makatunan ng iyang kabubuton, iyang plano, iyang tuyo sa atong kinabuhi. Iyang gipahiluna na ning daan sa kanitong wapang tanan alang sa atong kaayuhan. Mao na ang pulong sa Dios tun-an tungod kay galamiton kana nato sa atong kinabuhing Kristohanon. Unsa man day imong gamiton? Mao na nga kung anaa ka sa relihiyon, that's another story. Wala gyud may tabo nimo. Nay may tabo pan. Di ba na kag unsay resulta, negative result. Kay kaning relihiyon di man iya sa Dios, iya man ng Satanas. Of course, ang tao may nagtukod nining relihiyon, pinaluyuhan ni Satanas. Kung mao nay iyang epektibo kayong hinagiban nga iyang asdang kanatong mga anak sa Dios, mga Kristohanon. O na si Satanas usas mga dagkong kaaway sa atong pagkakristohanon. Tulom na the major enemies. The world, the devil, and the flesh. You see? No, diyan man nato ni magkatuni. Di ba diha sa pulong sa Dios? Diha sa Biblia? Wala ni mo makatuni sa relihiyon. Ang relihiyon lahi ang ilahang konsepto nini. You see? Wagan ni sila lamang nga kung ikaw kanang way gana sa pulong sa Dios, of course, miserable ang imong kinabuhi. Kay ato man to laging gihatag nimo yano kaayo nga kaamgid nga di kay kaamgid tinuod magyud nga ang pulong sa Dios ang Biblia mo ni instruction manual sa Dios alang kanatong mga magtotoo. Instruction manual. Parehar gud mo palit kag unsang appliance diya, TV baron, computer baron, cellphone baron. Na magyud magtangag niya na nga gitawag og owner's manual o instruction manual usto. Kinahanglan nimo basahon na imong tun-an aron sa ingon niya na mo enjoy ka sa imong gipalit nga appliance. Yan sa man nimo pagpahimos niya na how would you enjoy the particular appliance that you just bought. Yan sa man nimo pag-enjoy niya na nga. O magkalamag. Taka-taka lang kita kag liso niya to magguba na noon. You see? Kasabot ka ba? Yan ang kaamgid. Mao po na nga itong kinabuhi. Ingon nga Kristohanon. Kung wa kay pagtuon, wa kay pagbasa, pagtuon. Di lang kay pagbasa, pagtuon, pagkaton, pagsabot, pagtuon yan na. Mutuog yung ka nga. Gikan ginas o pagtandi na to in the human realm, kana mo na gi-imprinta ka na sa kompanya nga nagabaligya niya na. So,
atong gitandi kini sa Dios nga kinahanglan magtuon ta sa iyang pulong aron nato makatunan mo enjoy tas mo na kasabot ka mo sangko man na sa imong pag-enjoy kay naka sabot ka man naka tuo ka man o imong i-apply ang sa resulta na kay capacity to enjoy mao pud na sa atong kinabuhing Kristiyanon. Wa ta mo enjoy ang atong Kristiyanon kay negatibo man tay gana. Wa tay kainit, wa tay tinguha, wa tay pagpanumbaling, wa tay gugma sa pagtuon sa pulong sa Dios. Wa tay paggahin og panahon sa pakigambitay sa kamatuoran o pakigambitay sa Dios. Wa tinawanon kanunay atong pagkinabuhi ginamit lang gyud mga ang mga tawhanon kalibutanon nga mga dautan nga mga pangunahon mao na wa tay capacity wa ta mo enjoy sa atong kinabuhi mao na for all you know maingon ka o kasabot ang kinabuhi Kristohano naman unta ko ngano man o may lami o may thrill wa man kay pagtubo sa imong kalag kasabot ka nining kaamgit mo na wa man lagi kay gana you are a product of your decision usta kasabot ka ba na that's a simple principle in the Word of God. A believer is a product of his own decision. Kung man siya gana, namo na. Pareha man to sa akong amigo nga, og tao pa ang Diyos maingon og mirisik ka, kaya wa man kamutuo, wa man kamugtuon, wa man kay gana. You see? Kapan di na to na, that is exaggeration report. Mo na, gitandi lang na, pagpaklaro lang nimo. Ihimplo na sa akong amigo, nag-ingon na, tinood. Produkto rin yung kasi yung desisyon kay wamang ka lagi matinudanon. Nagkasabot ka ba? Ato ni gihatagan og impasiya. Aron kini mudot yun diha sa imong limpatakan. Mutuhop yun nimo. Kini mga manungdanon bililhon kini mga butang atong gisgutan. Usahay ra ba? Marag na atong murag mo simang tao sa pagpakatawa lang nimo pan tula nang ibuta nga ihimplo mangud ni aron maklaro gyud nimo. So I hope why kanang masilo inon tao ma-offended. No, it's not our intention. It's just to clear up pagklaro ini mga butang nga kay kini may kalabutan sa atong kadaugan, kalampusan. You see? Sa atong kinabuhi din og sa umaabot nga atong pag-uban na sa Dios hangtod na God. Kaya yung kagpila ra ka tuig o pila ka siglo, hangtod sa kahangturan. O na nga kita, gipaandam sa Dios ni ining atong ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Ay, ibaw naman ta. Ang plano sa Diyos, gibahin manigtulo. Ang una nini, kaluwasan. Sa iyong pagtuo kang Kristo nga imo manluluwas, naluwas ka. Mao na, unang bahin, ikaduha, ang imo ng pagka-Kristohanon dinhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Diyos. That's the second phase of God's plan. Ikatulo, inikuha na sa Diyos kanato. Mamatay ta sa atong lawas, either or rapture, pagsakgaw, sakgaw na ang simbahan, naanay giandam ang Diyos na ng panahon. There is an appointed time. You see? Nakabasa ka ba niya nakatuon ka ba niya ng libro sa Ecclesiastes nga diha ang tanan nga mga na ay panahon sa atong kinabuhi. A time to be born, a time to die,
unsa pa, a time to plant, a time to uproot, tanan. A time to be happy, a time to mourn, nagyo tanang panahon sa itong kinabuhi. Ultimately, kung bahay na kanig panahon, huwag panahon ang Diyos. God is ageless, timeless. You see, gipahuwam lang ni sa Diyos ning atong panahon karon. Apan kung bahay na gyud, imo yun ng kanang tunaan yun na may tungod panahon, bisan og way panahon ng Dios, God's timing, ato na lang ibutang na siya timing. God's timing is perfect. Way makalalis niya na. Ang tukmang panahon sa Dios, tukma gyud, way sobra, way kuwang, wa maguna, wa mawahi. Perfect. Sabtag yun ang pulo nga perfect. Hingpit. Mao na ang kinaiya sa Dios. So mao ni atong gihisgutan ni mga punto. Okay. Niya pa man ta ikapila naman ta sa atong gihisgutang mga yawi sa kalampusan sa kinabuhi. Niya na magitata sa ikatulo. Okay? Review. Number 1 gyud. Una gyud, nag-una gyud nga yawi nga ikaw magmalampuson sa imong kinabuhi. Una, nga ikaw maluwas pinagi sa imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Get saved by faith alone in Christ alone. Mao na una. Once nga maluwas ka na, your eternal life is settled once and for all. Salvation only occurs one time. One time only. Kasara. Once saved, always saved. Grasya ka na. Nga gipahiluna sa Dios, that's covered by the doctrine of eternal security. Mo na naguna, nga Yahweh. Ikaduha, nga mosunod ta sa mando sa Dios nga patubuo ng atong kalag. Pinagi sa unsa? Pagtuon, pagtuo, pagtuon, pagkatuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Ato ginigibalik-balik. Aron di na ginanimo makalimtan. Maura naman na ituyo anong kabalik-balik ta. Aron di na makalimtan. Dili kay aron mahinomduman, no. That's not the main reason nga nung kabalik-balik ta. We keep on repeating, this is part of inculcation, the purpose of which is nga di na nimo makalimtan ang mga doktrina, ang mga prinsipyo sa pulong sa Dios. Okay, mo na ikaduha. Grow in grace. Sa diha nga ikaw magtubo na, magkakabuot ka na sa imong main objective, main target, main goal na itong mga magtutuo, which is spiritual maturity, then anha na diha magkaanamnaw, kalalim, kalami, kanindot sa imong kinabuhi. Life becomes more meaningful, more purposeful, and with definition. Hayahay na, hanoy na, hapsay na, naanay ka nindot sa kalinaw, kalipay, all of those things nga gipasalig sa Dios. Lain ra ba kung mo pasalig ang Dios? That is guaranteed. Dili mamakak ang Dios unsay iyang isaad, iyang tumanon. He keeps His word o di siya mamakak. Okay? Mao na kinaiya sa Dios. So mao na ikaduha. Ikatulo mao tong nga imong hatagag pasiuna. Ang pagtuon sa pulong sa Dios mao lagi na. That's connected with the second key of success in life. We just discussed the second by growing in grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. The third is
we have to prioritize God's Word, meaning expose yourself to doctrinal Bible studies like this Bible study we have. Kini grasya nga gisangkab sa Dios kanato. Unahon gyud nato ang Dios ug ang iyang pulong. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Matthew 6:33. Okay? So mo na nga ipahiluna ang imong kaugalingon diha. Be exposed or expose yourself to this kind of Bible study. Kaya mo ra kini ang paagi nga ikaw makatubo o makakabuot sa imong tumong nga maong espirituhan ng paghamtong, the capacity stage of your life. And life is a success diha sa imong pagkinabuhi ingon nga magtotoo. Okay, adto ta si patron. Okay? Sibog na ta. The fourth real key of success in life is organize your life around God's Word. What do you mean by that? Ipahiluna ang imong kinabuhi. Organize your life. Ipahiluna ikanang hapsay. Okay? Na ipagkahapsay, hanoy ang imong kinabuhi. Ginamit, of course, ang pulong sa Dios. Now, ni ay akong ihatag nimo tuod nga part of this, under this fourth real key of success in life nga naatay memory aid nga akong ihatag nimo. ROTMPP. Mo na gitawag na ito ni Operation ROTMPP. Unsa man ning ROTMPP? Okay, paminaw. Ang R, routine. Okay? May kita si routine. Unsa may pasabot ning routine? Mo na naandan. Okay? Mo na ay imong gianad imong kaugalingon. So, routine na nimo. Mo na gyud na imong buluhaton adlaw-adlaw, routine na gud. Nya ang O, organize your life. Okay? Organize, ipahiluna ang imong kinabuhi. Organize your life. Kaniadto nagkaguliyang, nagkayamukat, nagkagubot lang imong kinabuhi. Organize it, ipahiluna sa husto, hapsay, hanoy. Sabot ka? Yan atong ipagamit ng mga Bisaya. So, R, routine. O, organize. T, unsa man T? True scale of values. Ang matuod nga pasiuna. Tinuod nga pasiuna. Matuod nga pasiuna. True scale of values. Kung unsay may hinungdanon. Unsay essential. Isip na hugman po nigod sa distinguishing essential things from non-essential things. Unsa may essential things? Ang pulong sa Dios, essential things. Bililhon manungdanon. Okay? So mo ang T stands for true scale of values. Ang pulong sa Dios. Now karon adto tas M. Ang M, making good decisions from a position of strength. Now, unsay buta sabot? Ang paghimo nimo husto, making good decisions from a position of strength. Paminaw, dili kita, now this is addressed to us, fellow believers. Alang din nato ang mga magtotoo. Dili kita makahimog husto, tukma, maayong desisyon kung tuata sa gawas
sa atong dapit nga may gahom sa Dios. What I mean, what magapuyo dito sa operational divine dynasty. Unsa may laing nga nining operational divine dynasty? Protocol plan of God, the Christian way of life, God's power system. Mao ni ang mga inunta kanang mga synonym. Ubang mga nga, di lang kay synonym, kundi ubang mga nga niining operational divine dynasty. O gawas pa niya na, gitawag kinig perfect environment. Kay, man diha, samtang nata sa suod, o kita mohimo og bisag unsang desisyon kanang minor ba o major decisions in life, basta to ata sa suod, kung mo himo tag desisyon, kanang desisyon na husto, tukma, maayo, kanang mapuslanon. Kasabot ka? So, muna, ang M stands for making good decisions from a position of strength. Of course, ang operational divine dynasty is a position of strength. Sabtagi na, dapit na, nga naa ang kalig-on kusog. Okay? So, muna ang M. Kadto ta karon sa P. Ano sa maning P? Persistence. Ug ang usa ka P, perseverance. Now, mudawat ka ba ni Bisaya, persistence is imong pagkamalahutayon. Sakto man tiyan ang Bisaya, pagkamalahutayon, persistency, makugihon. Well, of course, tingali, moingon ka, o persistent ka ba, mapuguso, di po, mura man nagnegatibo ng puso. Anyway, persistence, ang imong makugihon, o ang perseverance, I think that's the makugihon. Ang persistence, ang imong pagkamalahutayon. Okay? So, muna, itong binisayon, ROTMPP. Ayaw ni kalimti, kining memory aid ni ini. Operation ROTMPP. Ubos kini, nini ikaupat, nga yawi sa kalampusan sa kinabuhi by organizing our life around God's Word. So, R, routine. O, organize your life. T, true scale of values. M, making good decisions from a position of strength. P, persistency. And the other P, perseverance. Mo ni ang ikaupat. Nga matuod nga yawi sa kalampusan sa kinabuhi. You see, mo na ni ikaupat. Okay? Kaupat. Karon, umura magmangangan ta, ato na lang ni Ibrahim ugma, adto tas ikalima, nga matuod nga yawi sa kalampusan sa kinabuhi, nga nindot kining puntos doktrina, nga atong tunan kining, napo ka mga paagi sa pagsulbad og mga suliran, nga iya sa Dios ni hinatag kanato. Iyang gihatag isang kap kini nato. God's 10 problem-solving devices. Ug mo niya itong tunan ugma. Okay? So ayaw sipyat. Ayaw kanang pakyas sa pagsunod o pagsubay nining atong series nga pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga higayon sa among pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat ni tanan nga grasya nga bisan dili kami takos. Ikaw nagapadayon gayon sa pagsangkap kanamo niini. Ang imong pagsangkap o Dios higpit, wala gyud kulang. Mao kini ang nakapa dasig kanamo sa pagkinabuhi ubos sa imong grasya. Unsa kanindot di ay gyud ang kinabuhing Kristohanon nga ubos sa imong gahom o imong grasya.
ikining tanan na sud man sa imong plano, the plan of grace, grasya nga ang imong policy sa imong pag deal with us as your children. We thank you, Lord, for this opportunity of partaking in your word. Dada kami pagbalik ugma, aron kami magapadayon sa among pagtuon sa among pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.